kung praktikalan gyud imong gusto pang abroad, isip ginikanan, less gasto, dili taas og panahon nga pag-eskwela. So kaniray buhata. Okay, shout out sa mga taga Davao, no? Tanan atong nagapa-shout out diha. Shout out ninyo tanan mga idol, mga boss. Thank you sa paglantaw sa mga video. O sa tanang Bisaya nga naabot ani nga video, shout out ninyong tanan. Daghang kayong salamat sa paglantaw. So unsa nga kurso para sa bata nindot na para makapag-abroad? So nindot gyud para sa kuha na kay degree, 4-year course na human nimo. Unsa nga kurso diha? Kung kaya na to as ginikanan, okay kayo na. Pero kung alanganin ka sa imuhang imuhang budget sa pagpa-eskwela, so naay mga alternative nga kurso karon nga gamit kayo, hindi man siya pang abroad, ang TESDA. Kaya ako, sa experience na ako TESDA man ko graduate. Tulo ka kurso, welding, electrical, o ref and aircon servicing. So gamit kay nako, mao na akong gigamit diri pag abroad. Kaya akong gibuhat gani ato, high school pa ko. Sa Manila man ko high school. Half day ra man ang klase. Sa buntag sulod ko high school. Pagka gabi sudlan akong TESDA. So ning graduate ko high school, ana ko duha ka kurso na human sa TESDA. Ang ref and aircon ug ang welding. So late na ako na eskwelahan ng electrical man. So moro na gigamit na ako sa pag-apply dire. Tapos na ako experience halos 2 years sa aircon, din ako shop gamay. So moro tayo akong gigamit. So kung mga tanak kung sa nga kurso pinakadali, so kung pinaka-practical yun, so mas nindot ang TESDA. Kay halos tanan kurso diha nga gina-offer nila, hindi man kay na abroad, like welding, ref and aircon servicing, electrical, automotive, daghan kay mga kurso diha nga kana magamit gyud siya abroad. Samot nag after nimo mag-TESDA napakay mga experience, dako kay natabang. So kung kurso nga sayon practical, less gasto, dili siya ingon ana kataas eskwelahan, so mas nindot ang TESDA. Daghan kay mga naadrian na karon nga mga TESDA ang kuan, ilahang mga certificate, pero naa sa mga 4-year course dire. Pero pag abot dire halos pantay-pantay sa trabaho. So ingon ana siya magdula. Ang uban graduate og unsa nga kurso tag 4 ka tuig. Tumartay masulti nako, pinakasayon, less gasto, dili una nakatas eskwelahan, TESDA. Dako kay nang tabang. Kay sa experience base sa kuha, mura man na akong eskwelahan. Unta nakatabang. Salamat.